Pagbutang mo sa kapitsil na tubig. Sa kapitsil na tubig pare. Adin na. Makapangaw na kita na ron yan. Kapangawang kita kay sigurado marasa ito yan kay naka-recipe ni. Oo. Ang butang dulot sura yan ni pare, maaro na kanay. Bopay. Pare. Oy, pare. Ano tim sura nga tayo dulaan ay magutom. Pawaray-waray ko nga niya ako sura pero may ada di tanon pare. Ganas. May lang ada. Oo. Ano man? Direk maar magloto. Taro-taron tayo ito, kabista makapangaon. Sakto na kayo nadara ko takong recipe. Kasi tara, mo pa. Tara, nga di kita. Sige na pare, kabista magagtikang. Oo, kaya di magutom na. Ay, kukang ko na kayo para magagtikang na kita. Oo, sige. Pagharing. Amo at siyang pareha tagam niya ha. Oo. Takong itutut dohay mo. Ano pa pare? Ibutangit karaha. Ibutangit karaha. Adin na. Tapos, pagbutangin asite. Butang asite. Ibutangin asite, butang. Tema, butangihin. Lasuna. Tapos, pagbutangin sibuyas. Sibuyas. Hulat-hulat ani mga pira seconds. Okay. Makapangunugod kita naroon yan. Ibutangit utan pare. Adin na. Utan. Pagbutang mo sa kapitsil na tubig. Sa kapitsil na tubig pare. Adin na. Makapangaw na kita naroon yan. Kapangawang kita kay sigurado marasa ito yan kay naka-recipe ni. Oo. Butangihin toyo. Toyo pare, butangi. Toyo ko no. Amo sa hindi recipe. Adin na. Butangihin bitsin. Adin na. Butangi pare, butangi. Oo, adin na. Makasagod niya na. Butangi, maguting nga asin. Butangin asin ko na asin. Ade. Butangi, maguting nga soy. Butangi pare, butangi. Special good nila kay Kon. Damuton mga recipe. Yan. Kompleto nito matanan da pare. Ang gibutang, ang gingkong kuya mo dito recipe. Oo. Kuhan it sunod, taklobe. Takloban. Ade na. Last na de pare, last. Last na de. Hulat ha, 15 minutes. Sige. 15 minutes pare. Oo. Makakanik-anay. Kay, mapaso-paso. Sige. Mabalik na lang ko kung luto na. Para matilawan. Mugulat-hulat lang ko pira ka minuto kay tawagon ko ni pare Michael kay mangaon na kami. Luto na ganina da kay mag-usa ka oras na. Tatawagon ko ni pare Michael. Pare Michael! Pare! Oy, tara mangaon na kita. Luto na ganina da pare. nag-10 na, nag-15 minutes na. Hapit na nga ni oras. Kapte, kakari ko na lang, kakari. Kapte, takop, kapte. Gusto ko niyaon. Pasok. Kapte dito. Tara.